Psalm 78. Dito mo lantaw sa dagang verses karon. Mostly Psalm 78. Basing pipila kalain. Pipila. Psalm 78. Psalm 78. Bason na tong verse 9. Dayon mo skip mo laktaw ta nga to sa verse 41. Psalm 78, verse 9. Kung nasa amen? Amen. Tanamaning dog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. What a great crowd this morning. Salamat sa inyong faithfulness. Palay sa Diyos. Psalm 78. Psalm 78. And verse number 9. English una. Visaya ikaduha. The children of Ephraim, being armed and carrying bows, turned back in the day of battle. Ang mga anak sa Ephraim, ingon nga sinangkapan og hinagiban. Wala ko nakasabot niya na, malibog yun ko niya na. Para nako, armed is giarmas. Sa tayo, giarmas, na ay mga armas. Sila naggamit lalong gyud, sinangkapan og hinagiban. I don't understand sinangkapan, pero Amerikano gyapon ko. Og nagadala og mga bawogan. Kinsa nakasabot sa pulong bawogan? Unsang gamit sa bawogan? Kani og magtira sa mga pana, di ba? Bawogan tungod magbawog, di ba? Aron mo tira sa pana. So, balik na. Ang mga anak sa Ephraim, ingon nga sinangkapan og hinagiban og nagadala og mga bawogan mi sibog diha sa adlaw sa guba. Now, ako po nalibog gamay kabayan sa sibog. Tungod para nako, sibog nagpasabot, mag-slide na. Pero naglantaw ko sa binasaya.com, nagpasabot po magatras diha sa gubat. Ang pulong sa English, retreat. Mag-retreat. Kinsa nakasabot niya nga klase sa sibog. Basin two meanings, duha ka meaning. Dili isbogra, apil po ang idea mag-atras diha sa guba. Moabot sa guba, mukita sa kaway, mag-undang ug mulayas. Okay? So kanang idea sa sibog diri, magliko ug mulayas gikan sa guba. Okay? So kini nga tao nay ormas, pero diha sa adlaw sa guba, sila nagliko, nagundang sa guba ug naglayas, nag-retreat, wala sila nakapil sa gubat. Tanawang verse 41. Dalita mo ba sa tibo kay taas yurang chapter. Psalm 78 verse 41. Excited ko makita sa mga bagong membro nakagamit sa Biblia. Makakaton sila unsaon paglantaw. Nindot yun. Psalm 78 verse 41. Kung nana sa amen. Yea, they turned back and tempted God. And look at this next statement. And limited the Holy One of Israel. Ruth, I need to add that to my list that I was telling you about. Remember I showed you that list? I need to add that verse to it. Oo, sila misibog o mitintaw sa Diyos o gilimitahan ng balaan sa Israel. So verse 41, nag-istorya kabayan sa priyo nga panghitabo sa verse 9. Sila adlaw sa gubat, sila nag-turn, what's the word? Tuyok? They turn the back. Nagtalikod o nagbiat, naglayas sila gikan sa gubat, nag-retreat, nagundang sila. Wala sila nakapil sa gubat. So my message this morning is unused weapons. I don't know how to translate unused. Wala gamiti? Wala gamita nga mga armas. Kana? Wala gamita nga mga armas. Magampo na ta? Tayong kumo makalingkod para sa mensahe karon. Heavenly Father, thank you for the church that you've given us here. Thank you, Lord. Salamat Ginoo para sa bagong mga membro nga nag-appeal, naluwas, nagpa-baptize, nag-start sila, nagtubo diha sa ilang bagong pagtuo. Lord, I pray, God, that you'd bless us this morning. Be with each member as they listen. Fill me with your spirit as I preach. God, would you work in hearts? Would you get a hold of our attention today, Lord? Would you draw us closer to you? Would you help us, Father, to make good decisions this morning? Help us, God, to use the weapons you've given us so that we can succeed, so we can have victory in our Christian lives. We love you, Lord. Blessed we pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa atong text verse karong buntag, nakikita ta sa grupo sa tao nga gipaandam gayud para sa guba. Ang Biblia nagingon sa English, they were armed and carrying bows. They were armed, giarmas,
sila na mga armas ug nagdala sila og mga bawugan. So what we see here is gipaandam gayud sila para sa bisan unsang klase sa gubat. Ang idea nga gi-arm sila, they were armed. Sa Bisaya, gi-armas. Ang idea diri, nagdala sila sa mga armas para sa hand-to-hand combat. Espada. Nalimot ko sa pulong sa spear. What is spear? Nawala yun. Bangkaw. Bangkaw, mga espada. Ang pinaka-common nga armas sa panahon sa Biblia, mga espada, o bangkaw, o ang shield, ang taming. O so kung naging arm, nakastori kabahin sa swords, shields, spears, kanang nga klase sa armas para sa guba nga close kaayo. Pero napod, the Bible says they were carrying bows. Mga bawugan. Na unsang katuyuan sa mga bawugan. Kung ang kaaway nasa halayo pa o sila magsulong kanimo. Samtang nagdagan pa sila padulong kanimo, kung nakay bawugan, makapatay ka daghan sa dali pamubot kanimo. So nakay bintaha diha sa guba, kung ikaw na ay bawugan ug sila wala, nakay dakong bintaha diha sa guba. So naay duwa ka klase sa armas diri, kompleto man para niya nga panahon. Nakasabot mo, wala sila'y pusil niya ng panahon na. Wala'y bomba, wala'y grenades, di ba? Wala'y aeroplano. Kanang Bisaya, aeroplano. Wala'y jets, di ba? Wala'y missiles, wala'y artillery. Kini man good. Mga swords, espada. Nalimot ko, bangkaw. What a dumb word, bangkaw. Sounds like dumb cow. Butol nga baka. Dumb cow. Bang spell. Naiji. Bangkaw. So magbangga ka sa cow. Kung saan na itubo sa imong sakyanan, na discretion, nabangga ang cow. Okay, bangkaw. Nindot yun ang Bisaya, nalingaw yun ta. Walay lain simbahan, nailingaw sa masatuwa kung malibog. Kahit Amerikano ko diri, malingaw yun. Itong lisod Bisaya. Lisod kayo makalibog. Okay. So na sila espada, na mga banggaw, na bawugan. Kompleto gayud ang ilang armas para sa guba. Kompleto ba o na kulang? Kompleto. Ug sigurado sila gitrain na sila para sa guba. Dili kini ang unang guba meaning katawhan English. It's not the first battle they've had to fight. Nakigaway sila sa una. Nagfollow sila ni Joshua ngadto sa guba sa una. Dili kini ang unang guba. They were prepared for the battle. Gipaandam gayud sila para sa gubat. There in the battlefield. The army was ready for the battle. Now listen. Nasilay sa tanan, sayo pang grammar. Nasilay tanan nga gikinahanglan aron modaog sila. Sakto ba ang grammar? Duol, basin na sayop gamay. Wala sila'y kulang. Gihatagan na sila sa tanan nga gikinahanglan aron magmadawgon sila diha sa gubat. They had everything they needed. Pero kini nga kasundaluhan wala nakadaog sa gubat. Wala sila nakadaog diha sa gubat nganuman. Na sila sa tanang armas nga gikinahanglan. Sigurado na sila training, nag-andam sila, pero wala sila nakadaog sa gubat. Nga naman, tanawang verse 9, pag-usap kung napakay Biblia. So we're gonna look at this verse balik-balik. Kita mo lang sa verse 9, especially in Usay verse 41. Psalm 78 verse 9, kung nasa amen? The children of Ephraim, being armed and carrying bows, turned back in the day of battle. Ang mga anak sa Ephraim, ingon nga sinagkapan o hinagiban, or we could say in more common Visayang, giarmas na, o nagadala o mga bawogan, misibog, diha sa adlaw sa gubat. Now, paminaw na ko. Importante yun ni. Kini, mauang perpekto nga pulong sa Diyos.
Walay sayo, dili kini ang pulong sa tao, dili kini ang mga hunahuna sa Dios nga gisulat diha sa pulong sa tao. No. This is God's words written down by man. Ang mga pulong sa Dios nga gisula pinaagi sa mga tao pero pulong sa Dios gihapon. Paminaw na. So matag pulong mahinungdanon kaayo. Sakto ang grammar? Matag pulong importante kaayo. Paminaw sa verse, wala nagingon, sila misibog diha sa guba. Nagingon, sila misibog diha sa adlaw sa gubat. Unsay kalinan. This verse does not say sila nagsulong nang ato sa guba, dayon nagundang diha sa guba. Wa gyud sila nagstart. Sila nakakita sa kaaway, o basing nakadura kabahin sa kaaway, ug naghunahuna, lusod gyud ni, undang na. Sila nagundang diha sa adlaw sa guba, dili sila nagundang sa guba gayud. Sakto ang grammar. Wala gyud sila nag-start. Nganuman sila wala nakadaog sa guba. Tungod sila nagundang sa dili pa ang guba nagasugod. Sayo pang grammar, sorry kayo. Ako nagatoo nga kini nakastorya kabayan sa story nga kita nagtawag the provocation. Ang panahon nga ang Diyos nagdala sa katawhan sa Israel ngadto sa promised land, dugay na ang Diyos nagsaad sa iyang katawhan ang mga kaliwat ni Abraham, Isaac ug Jacob, dayong gi-change ang ngalan ni Jacob ngadto ni Israel, di ba? So ang tawag sa nasod ang mga anak sa Israel kay kaliwa gikan ni Abraham, Isaac ug Jacob ug iyang ngalan Israel, ang bagong ngalan niya. So ang mga anak sa Israel dugay na ang Dios nagsaad ni Abraham ug ni Isaac iyang anak, iyang anak si Jacob, ako mohatag sa imong kaliwat sa nindot nga yuta gitawag Canaan. Gi-describe sa Biblia the land that floweth with milk and honey. Sa Bisaya, ang yuta nga magaagas sa gatas ug dugos. Unsang pasabot niya na, meaning, nindot gyud ang dapit. Daghang natural resources. Nindot gyud. Ang tanan nga imong gikinahanglan ana dito sa land of Canaan ug kita nagtawag niya the promised land. Ang gisaad nga yuta kay ang Dios dugay na nagsaad kanila ug balik-balik ako mohatag nimo niana, ako mohatag nimo niana, ako mohatag. So kini gitawag ang yuta nga gisaad, the promised land. Pero ang tao sa Israel, ang mga anak ni Israel nagsulod sa Ehipto, nahimong mga ulipon, dugay na gyud na sila dito sa Ehipto, hangtod ang Dios nagpadala sa tao gitawag kinsa? Moises. Sa Bisaya, Moises. Sa English, Moses. Nagpadala siya ni Moises ug si Moises niadto sa Egypt ug ang Dios naggamit niya dako gyud ang story, komplikado gyud, pero ang Dios naggamit ni Moises aron mukuha sa iyang katawo gikan sa Ehipto. Sila naggawa sa Egypt, ang Dios nag-abri sa Red Sea atubangan nila sila naglakaw labang sa Red Sea diha sa malag nga yuta. Ang dayon ng Dios nag-close sa Red Sea, nagpatay sa tanan niyang mga kaaway. Daghang milagro gihimo sa Dios para kanila. Sila nigawas sa Egypt, nag-cross sa Red Sea, niabot sila sa wilderness. Diya sa wilderness, ang Diyos nagatiman sa tanan nilang kinahanglan. Nag-ulan siya sa tinapay gikan sa langit. Nagaampo pa ko para niya na diri sa dapitan. Nindog yun. We're gonna have a special promotion in July. Ulan ang tinapay gikan sa langit. And magampo tayo. Just kidding, joke lang. Nindog yun. Pero dugay na ang Diyos nagpakaon sa iyang katawhan pinagi sa tinapay gikan sa langit kay dito sa deserto walay tubig, walay pagkaon, so siya naghatag nila og tubig gikan sa bato. Si Moses naghampak sa bato, ang tubig ni gawas ni what's another word, what is gush, kusol, hagos, sugwak, I know that word, sugwak. So, and cannot good. So, daghang milagro. Milagro mugawa sa Ehipto. Milagro diya sa Red Sea. Naabri na tumangan nila. Sila naglakaw na palabang dito sa dry land. Dayon dito sa wilderness. Tinapay gikan sa langit. Tubig gikan sa bato. Daghang yun ang milagro.
Ang Diyos nagiyat nila, pinagi sa, what's the word? Pillar. Haligi sa panganot sa adlaw, o haligi sa kalayo sa gabi, ang Diyos nagiyat nila, kini ang saktong padulungan. Dayon sila niabot dito sa utlanan sa promised land. The boundary, ang tumoy sa yutang gisaad. Na 12 men nagsulod aron mag-spy, maglantaw unsang situation sa promised land. Ug sila ni balik nagingon, dako gyud ang mga tao dito. Dako ilang mga syudad, taas kayo ang paril, di kaya nato mamatay gyud. O mga tao na-discourage o nagdumili sila mo sulod. Bisan ang Diyos nagsaad na nga siya mohatag kanila. Nagatuko kini nga verse nakastudyo kabahin niya nga panahon. Diha sa adlaw ang Diyos nagdala nila ngadto sa utlanan. Iyang gisulti, sulod na lang, ako mohatag kanimo. Sila nakadungog, dako ang kaaway. Na-discourage sila ug nagundang ni balik. I believe that's what this story is talking about. Kini nga verse nagastudyo kabahin niya nga panahon. Pero kini ang kamaturan ganan ko kamo makasabot karong buntag. Ang Diyos na nindot nga plano para sa iyang katawhan dito sa promised land. Nindot ganan siya magati man sa tanan nilang kinahanglan dere. Ganan siya mahati nila sa malipayo nga kinabuhi dere. Pero tungod dili sila ganahan magkigubat, nagundang sila, wala gyud sila naka-experience sa kalipay sa promised land. Are you listening to me? Napakya sila. Wala sila nakadaog sa gubat. Watch now. Dili tungod kulang ang armas. Nga naman sila napakyas. Tungod wala sila naggamit sa ilang mga armas. Kabalo ka kung nakay armas nga dili gamiton, why pulos man? Why pulos ang armas nga dili gamiton? Wala sila napakyas tungod kulang ang mga armas. Napakyas sila nga magkabot sa kabubuton sa Diyos nga mautuman sa nindong nga plano sa Diyos para sa ilang kinabuhi. Napakyas sila tungod wala sila naggamit sa armas nga gihatag kanila. They turn back. Nagundang sila daan. Kanang idea sa verse 41, yea, they turned back and tempted God and limited, watch now, limited the Holy One of Israel. Oo, sila misibog ug mitintaw sa Dios ug gilimitahan ang balaan sa Israel. Kana ang title para sa atong Dios. Siya usay gitawag the Holy One of Israel. Ang balaan sa Israel, kana ang ngalan sa Dios. Na siya daghang ngalan sa Biblia. Did you see that? Sa English, limited. Sa Bisaya, gilimitahan ang Diyos. Did you know, kabalo ba ka, ang Kristohanon makalimitado sa ilang Diyos? Ganan siya mohatag nimo sa nindog na kinabuhi diri sa promised land. O siya mihatag na kanimo sa tanan armas nga gikinahanglan nimo aron modaog diha sa gubat. Pero daghang Kristohanon kumukita sila sa kalisod gikan sa halayo, sila maghunhuna, di kaya nako kana, ug sila mo sibog mo balik. O maglimitado sila sa Diyos, dili sila magtuman sa plano sa Diyos. Ang Diyos wala nasayop, siya na lang. Kung ang Kristohanon magundang, siya naglimitado sa Diyos. Wow! Ang kinagamhanan, ang pinakagamhanan, God Almighty, pwede gilimitado siya sa katawhan. Pero unsay problema? Nakulang ang ilang mga armas? Nakulang ba? Nakulang ba? So nga naman sila napakyas. Tungod wala sila naggamit sa ilang armas. Diya sa adlaw sa guba, nagundang sila, nagsibog, I lost the word, what is it? What's the form? Talikod. What is talikod? How do you use the word? They turned their back. Ni talikod? Nitalikod sila, they turned their back and naglayas na. I want to show you a verse. Turn with me. Let me find it here. Turn with me to 2 Timothy chapter 2. Nope. 2 Peter chapter 1. 2 Peter chapter 1 and verse 3. Second Peter chapter 1 verse 3.
2 Peter chapter 1 verse 3. Kunana, say amen? 2 Peter na doon sa katapusan sa Biblia. 2 Peter chapter 1 verse 3. Kung wala pa ka nakikita, kabala ka, ako rin mo basa, pwede ka maminaw. According as His divine power, nakastudi ka ba yan sa Diyos, His divine power hath given unto us all things that pertain unto life and godliness, through the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue. Sumala sa iyang Diyos nung nagahom, nga nakahatag na nganhi kanato sa tanan mga butang. Pila ka butang? Pila ka butang? Tanang mga butang nga may kalabutan ngato sa kinabuhi, kanang kaluwasan, o pagka-Diyos nun. Kana ang paagi nga ikaw magkinabuhi human sa kaluwasan. Pinaagi sa kahibalo, mahitungod kaniya nga nakatawag na kanato ngato sa himaya ug maayong gawi. You listen to me very carefully. Ang Diyos nihatag na sa tanan Kristohanon, sa tanan nagikinahanglan niya para sa kaluwasan o para sa pagkinabuhi nga Diyos nun. Life and godliness. Life and godliness. That means ang tanan galamiton nga gikinahanglan nato para sa pagpangalagad sa Ginoo nanata. So nga naman ay daghang Kristohanon mapakyas. Nga naman daghang Kristohanon dili gyud mo abot sa dili gyud mo tuman sa plano sa Dios para sa iyang kinabuhi. You listen to me today. Bisan unsang kahimtang sa imong kinabuhi karon, ang Dios naay plano para sa imong kinabuhi. Ug ang iyang plano mas maayo pa bisan unsang hunuhuna sa imong kaugalingon, sa imong grammar. Well, His plan is better than anything you can think of on your own. Mas maayo pag yun ang iyang plano kaysa imo He wants to give you a blessed life. Ganan siya mo gamit sa imong kinabuhi para sa iyang gingharian. Ug samtang siya mo gamit kanimo, siya mo hatag nimo og kalipay. Oh, dili sayon, napay gubat. Pero naay kadawgan, ug ang kadawgan naay kalipay. Pero nga naman daghang Kristohanon, dili mo, what's the word I'm looking for? Mo kabuot sa ilang mahimo para sa Ginoo. Dili sila mo tuman sa plano sa Diyos, sa kabubuton sa Diyos para sa ilang kinabuhi. Dili sila mo abot sa promised land, sa mayong kinabuhi. Simple kayo. Dili sila mo gamit sa armas nga gihatag nila sa Ginoo. Ang Ginoo walay sayop, siya nihatag na to sa tanan nga kinahanglan, tanan ang may kalabutan sa kinabuhi o pagka-Diyos nun. So kung kita mapakyas, dili ta makabaso sa Ginoo, dili makabaso sa imong kinikanan, dili makabaso sa imong bana, sa imong asawa, sa imong lolo, sa imong lola, sa imong mga maestra sa eskwela, kung dili ta mo tuman sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi, kita nga sayop dili ang Dios. Pero ganahan gyud ta magbasol-basol sa uban. Ako nagalagad sa Ginoo tungod wala ka naggamit sa armas nga gihatag nimo sa Ginoo. Siya may hatag na nimo sa tanang nga gikinahanglan. Kanang gisulti. Pangutana, nagagamit ba ka? Si Pastor Mike, wala ko nakasabot. Unsa gihatag kanato sa Ginoo arong kita pwede mahimong madawgon sa atong Christian life. Unsang mga galamiton, unsang mga armas gihatag nato sa Ginoo? Number 1, siya may hatag kanato sa iyang pulong. Siya may hatag kanato. I lost my marker. Sa akong gibutang. The most important tool, the most important weapon we have is the Bible. Ang pulong sa Diyos. Paminaw na ko karon. Ang tanan kadawgan sa Kristohanong kinabuhi maanaa diha sa pulong sa Diyos. Amen. Gawas sa pulong sa Diyos walay kadawgan. Ang Kristohanon nga dugay kayo sa iyang Facebook ug gamay kayong panahon diha sa pulong sa Diyos, mapakyas gyud siya diha sa gubat tungod wala siya naggamit sa iyang armas. Utana. Pila ka minutes gigahin nimo karon semana sa pulong sa Dios.
Pastor Mike, naglusod mi sa among kaminyoon. Pila ka minutes imong gigahin sa pagbasa Biblia karon semana. I would like to ask pila ka oras, pero mahadlok ko. Minutes na lang. Kung ikaw mag-search sa imong Facebook, makaato ka dito sa weekly report, makakita ka pila ka oras gigahin nimo sa Facebook. Akong staff, matag simana, na-rule. Sila kinala mo, padala na ko sa screenshot sa ilang paggamit sa Facebook. Nga naman, arong maulaw sila nga madugay sa Facebook. Wag yun kung nangasabat sa tao. Wag yun kung nangatao. Nga naman nadugay. Wala yun. Maulaw ra. Pero kanang atong problema, karon adlaw. Dugay kayo sa Facebook, dugay kayo sa YouTube, dugay kayo sa Instagram, 30 seconds sa Biblia. Nagbasa ka sa Biblia? Oh, nagbasa ko sa Biblia. In the beginning, God. Okay, Facebook na. Oh, Pastor Mike, nagwala, kinanta mo ba sa Biblia? Maganto, okay. And again, he entered into Oh, na notification sa akong Facebook. Sorry, Ginoo, kadyot lang. O pinaka-comment. Mumata sa buntag, kinahanglan ko mabasa sa Biblia. Pero una, kinahanglan ko maglanto sa akong mga notification. 1 hour nilabay, or mo labay, naglantaw pa sa Facebook, wala pa nakabasa sa Biblia. Dayong kita magreklamo, nga naman ako nakadaog sa guban, nga naman naglasod ko sa akong mga relasyon, tungod nagbaliwala ka sa imong armas. Ginoo, nga naman ka nagtabang nako, ako nagtabang ni mo ni atang ni mo Biblia! Si Pastor Mike, wala ko'y Biblia. Kami mo hatag ni mo. What na alibay? What na? Isn't that what they say in the nursery? Hurok mong pagkaon. What na? Di ba? Pastor Mike, wala ko'y Biblia. Ako mahatag ni mo. Na dito sa likod. Nasulot sa opisina. Pastor Mike, wala kong kabalo sa English. Naibasaya. Kung saan nahit mo sa imong alibay? What na? Pastor Mike, busy ko. Busy sa unsa man. Mas busy ba ka kay kanako? Murag dili. Bisang kinsa nga duol na ko, kabalo. Walay tao mas busy kay ni Pastor Mike. I don't sleep enough. I work while I eat. Pastor Mike, kanu sa imong lunch break? Wala ko'y lunch break. Mag-work samtang magkaon. Ayaw mo sulti na kung kabayan sa imong pagka-busy. Na kahit 10 minutes, 15 minutes sa buntag. Naman. Ang problema lang ang imong paggahin sa panahon. Ang problema dili nga kulang ang panahon. Kitang tanan ay 24 hours matagadlaw. So pila ka minutes imong gigahin sa Biblia karon semana. The Bible says the Word of God is the sword of the Spirit. Ang espada sa Espiritu. Pastor Mike, wala ko kabalo unsang mayong lugar sa pagbasa sa Biblia. Ako mohatag nimo sa schedule. What na? Dagang Kristohanon, dili kabot sa ilang mahimo para sa Ginoo. Pero kana dali gayud ang sayop sa Ginoo. Kanunay kanang sayop sa tao. Kay siya mihatag kana pila ka verses gi-memorize nimo. Makakope ka sa mga lyrics sa kalibutan nga kantohon. Pero wa ka kabalo sa John 3:16. Uy! Kabalo ka sa mga kantoon gikan sa US? Mga daw kang artista sa US? Pasayag yun ka, pero mag-memorize ka sa English lyrics, pero ikaw magsulti, di ka makamemorize sa Biblia? Pastor Mike, lalo ang English, maot ang English niya ng mga kantohon. Bago pa ko naglantaw sa kantohon, nga naman, na baseball player, yung gisulti ang favorite song.
ug di ko musulti ko tungo dali ko ganang kamo mag-search sa Google, pero yang gisulti kini ang akong favorite song, kini nga baseball player, millionaire gayud, matag tuig ang yang sweldo murag $30 million. Let's say $30 million. 30 million times 50. Who's good at math? What's 30 times 50? 130 times 50 is 1,500. So 30 million is 15 billion pesos? Something crazy. Maybe not. Maybe 150 billion. I don't know. Dako gyud. 150 million. I don't know. Dako gyud ang iyong sweldo. O ang tao nang taniya, unsa ang imong favorite song? Siyempre, wala siya naluwas. So, dili siya maminaw sa Kristohanong music. Kalibutan ho ng iyang music. Ug nagsulti siya sa ngalan. So, ako, unsa man ka na? So, naglantaw ko sa kantohon. Maod gyud ang English. Maot ang grammar, sayop tanan, slang gayud. Pero ang tao mo sulti, pwede ko mag-memorize sa kanton, pero dali pwede ang pulong sa Diyos. Alibay. Naba kay Biblia diya sa balay? Nagabasa ba ka karong simana? Kung wala, ayaw mo baso sa Ginoo kung maglisod ka sa imong mga relasyon, kung maglisod ka sa imong financial, kung maglisod ka sa mga lain-lain problema, ayaw magbaso sa Ginoo kung wala ka naggamit sa armas nga yang gihatag nimo. Ang tanan kasalbaran sa kalibutan, ang kasalbaran sa tanan problema sa kalibutan makaplagan diya sa Biblia. Read your Bible. Basa ha ang imong Biblia. Ang Biblia nagingon, kabayin, ako nagbasa karong simana, ang Diyos nag-story kabayin sa mga hari. Yang gisulti kung naay hari, kung siya karonahan na, mahimo siya hari, kinahanglan siya mag-handwrite sa balaod sa Diyos. Tungkol wala sila printing niya ng panahon na. Kinahanglan siya magsula, siya ray isa, magsula sa tibuok balaod. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Uy! Dayon niyang gisulti, kinahanglan siya mubasa matag adlaw. Kanusa? Matag adlaw. Kinatong problema. Huno-huna ta, makasimba ko sa Domingo, ug igot na ko para sa tibok simana. Nakadungog ko sa mensahe sa pulong sa Diyos, so igot naman. Mao ba? Kanabang imong naandan sa pagkaon? Domingo sa buntag, namahaw na, okay na hangtod sa Domingo. Mao ba? Itong ng Biblia nagingon, ang pulong sa Diyos mga atong pagkaon. Sa akong nakita dari sa Pilipinas, ang Pilipino ganahan mo kaon, ikatulo matagadlaw, dugang mga snack. Hallelujah! Pamahaw, na rice, sudan. Dayon alas 10, snack ang good. Dayon alas 12, paniud to na rice, sudan. Alas 2, alas 3, snack gihapon. Pero kita mo pil sa simbahan Domingo sa buntag. Maminaw sa pagwali sa Diyos. Igo na hangtod sa Domingo. Mao ba? Kana itong problema. Kita huna-huna, kinahanglan ta makadung sa pulong sa Diyos. Ang Biblia na yung kinahanglan ta mo basa pod. Kinahanglan ta mo tuon. Kinahanglan ta mo memorize. Nakoy daghang pa sa akong outline pero dali ko mawali karon. Nakoy daghan wala din. Kinira tong focus karon. Ang raso nga mga Kristohanong mapakya sa kinabuhi, mao nga sila magbaliwala sa pulong sa Diyos. Sayop ang grammar? Sayop ba? Nagaminaw? Sakto ba? So, okay, so maigo ra. Okay, naglantar ko. Hilom na gyud, mabalaka ko, basing wala nasabtan. Ako pumutana. Ang Ginoo babakakon? Come on, tubayo ko. Ang Ginoo babakakon. O giyang gisulti kung ang Kristohanon mag-delight. What is that? Mahimuot? Delight. His delight is in the law of the Lord. Ang iyang pahimuot, ana diha sa pulong sa Diyos. Sakto ba? Pahimuot, di ba? Pagkahimuot, nalimot ko sa ba?
His delight. Watch now. Watch now. Ang atong problema, ang atong delight, ang atong kalipay, ang atong happiness, ang nasa cellphone, ang nasa barkada, ang nasa laag-laag. Pero ang Biblia naging, kung ikita mag-delight sa pulong sa Diyos. Watch now. The Bible says, whatsoever he doeth shall prosper. Bisan unsa ayang himuon mag-uswag. Pastor Mike, wala ko naka-experience sa madahugong Kristohanong kinabuhi. Nagamit ba ka sa armas nga gihatag nimo? Madugay ta sa Facebook, madugay ta sa YouTube, pero gamay kayo sa pulong sa Diyos. Dili maguswag. Dili ka na maguswag. See, mas ganahan ta magbaso sa uban kaysa pag-angkon nga kita ang nasa iyo. Sayong kaya magsulti, ang akong bana ang problema. Pila ka oras ikaw naggahin sa pagbasa Biblia o pag-ampo karon semana. Pero akong ba, pila ka oras, pila ka minutes, ikaw naggahin. Pero ikaw. Marriage problems, relationship problems, listen to me. It is always because both people are trying to fix the other person. Silang dua nagsulay mo ayo sa problema sa lain o nagbaliwala sa ilang kaugalingong kakulang sa batasan. Read your Bible. Pray for your marriage. Use the weapons God gave you and stop blaming other people. Hey, you young people. Ang akong kinikanan, dili fair. Kanunay nangasaban ako wala sa... Stop blaming your parents for your own decisions. Imong kinikanan, wala nagbabag ni mo gikan sa pagbasa Biblia, kanami mong kaugalingong decision. Imong kinikanan, wala nagsugod ni mo, kinahanglan ka mula, aguban sa imong barkada. Ang kinikanan ba magsulti niya? Laag na! Wala kinikanan magsulti niya na! Diba? Sila mo suli, ikaw magpabiling dali, ayaw maglaag. Diba? Kita mo ba sa kinikanan, pero ang tinong problema, atuwa! Pareho sa kaminyoon. Pareho sa laing-laing relasyon. Kamusta mong relasyon sa pulong sa Diyos? Ang kadaugan, available na para sa Kristohano nga maghimo sa pulong sa Diyos nga prioridad sa ilang kinabuhi. My challenge this morning is this. Start reading your Bible. Labaw sa imong panahon sa phone. Uban ninyo, ang pinakamayong decision sa imong kinabuhi karon mao ang pagpalong gayud, ang pag-delete sa imong 43 Facebook accounts. Wala kong nakasabot sa tao na ay 17 Facebook accounts. Diba? Mag-post ka sa bagong profile picture diri, dayon mo ato sa tanan mong line account, mag-like sa imong kaugalingong profile. Unsa man ha? Kung nakay-us ka account lang, mas daghan imong time para sa Biblia. Kinahanglan kong mag-upkeep sa tanan kong accounts. Ngayon man. O ako nakasabot ni Ana. Na-conversation sa imong kaugalingon. Nindo ang imong picture. Salamat kayo. What? Oh, gwapo, uy! Oh, dili ra, ikaw na lang. Kinahanglan ta mogamit sa armas nga gihatag kanato sa Dios. So, whatever you need to change it so you have time for the Bible. Bisan unsa nga kinahanglan mag-adjust nimo diha sa imong kinabuhi, usba na aron nakay time para sa pulong sa Dios. Disable your YouTube, delete your Facebook, do what you have to do. Aron makagamit ka sa armas nga makahatag kanimo og kadaugan. Ngano mo wala sila nakadaog
Diya sa gubat. Kung wala gyud sila naggamit sa ilang armas. Why kulang sa armas? Paigog yun, pero wala nagamit. Kamusta man ta karon? Kinahanglan ka maghimo sa adjustment sa imong kaugalingon kinabuhi. Uban ninyo bago pa naka-start magsimba dire. Ang mayong idea nimo, mag-start mo basa one chapter matagalaw. Nindot gyud ka na. Pero uban ninyo nalawas dugay na. Dili paigo ang one chapter, 4, 5, 6. Matagadlaw. Tugote nga ang pulong sa Diyos mo hatag nimo sa kadaugan diya sa imong Kristohanong kinabuhi. On every head bowed, every eye closed, every head bowed, every eye closed.